Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kage karon? Maukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Jomer. Thank you ninyo. Thank you. Thank you ninyo. Salamat ninyo. Molarga kaslaing nasod? O, ma? Maayo hinuon kay nakahuna-huna ka ana dong. Kay kung buoton na hunaon, kung wa palang unta kang makapamabdos, hagbay raman unta kang nilarga ba? Mamay mo ba? Kalimtan lang doon na to. Ay, napabagoday tay mahimo, nga nahitabo naman to. Ay, kabala ka, ma. Pohon kon magpadako ni Gemma, padalan ti kagkapil. Oo, uy. Angay lang yun, napadadaan ko ni mong apel. Ako ba mo'y naghagog pa eskwela ni mo sa una, aron lang makahuman ka. O niya, lain mo'y makabinipisyo. Ma, asawa na ako si Gemma. Ay, lagi. Nakadawat naman ko, ana. Pero ayaw sa din tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para lang ni mo sa una. Ma, Sumubiya na gini ka na mo. dahil sabta ko, please. Kinahanglan ko kining buhaton para ninyo. Mingawono niya ako ni mo dong. Ako sad, ingumasag ko. Pero antos-antos ang sata, ha? Amping dito Ikaw po, aping din eh. Ay, kabala ka na eh. Ako mtong giingnan si mama nga pagaduawon niyo ka din eh. Aron, di mo magmingaw. Okay, Jomer. Mag-usa naman ko kabuhan din silang nasod. Manawag kong Gemma, be. Ibingaw na ko niya. Okay naman ka dong. Ikaw? Ni Aday, ibingaw na kay ko ninyo. Sige lang, Day, ha. Pilar may pagdagan sa panahon. Dali na kini. Pagpaabot ka ni mo, Jomer.
Si Mama. Nanawag. Hello, Ma? Ay, salamat. Nitubag ka na gyud. Ganina ramon ko nagsigig panawag ni mo dong. Ha? Nganom di, Ma? Doon ay problema? Ay, nay, ning asawa ni mo ay maulay akong nadunggan nga perming maglaag ka na gabi. Unya, mauli kon unsa ng orasa. Oh. Kaya may nagsulti ni mo, Ma? Ang mga silingan ko ninyo dito. Tinuod ka, Ma? Wa ko maghimo-himo og istoryahan, Jomer. Oh, Ma. Ako daw no sa tinuod lang. Nagaanam lang yung pawa ako respeto ng imong mama. Day, O baka mahibaw ka na padani mo kwarta? Gusto siya nga pasobraan pag yun? O akong pasabdo na ako, magyaw-yaw, masuko. Kay ko no, siya mo nagpa-eskwela ni mo. Day. Hagbayad din na akong gilumloom ng batasan sa imong inahan. Tungod kinahibaw kung mama ni mo siya. Pero kung musobra na siya, pasensyahin na lang ta, Jomer. O, inahan ni mo siya, pero asawa na ko ni mo. Gemma. Kay tinuod man sa nang akong gisulti. Unsa may sayo pa na. Pero Ma, asawa na ako si Gemma. Huwag ka ng kwarta nga akong gipada kay gibudget po na niya para sa ilang konsumo ug abang dito. Nalang yun, nga laog ng asawa ni mo. Ingon bitaw kong anhil ang motipo na mo para wa may gastuhan. Ay, ganahan magyud mo mga abang. Ma, akong pagbuot nga maglain mix akong asawa. Ay, sus. Ing nahinoon nga under gyud kaniya, Jomer. Oh, Ma, kapilan mo ko si panawag ni Gemma pero di mo ganito tumagon. Unsa mo ganito po? Mao ba? Sige. Akong atuon sa inyo. Palihog ko, Ma. Si Mama. Hello, Ma. Nak, dunay dili maayong balita. Unsa man, Ma? Niuli ko no si Gemma sa ila sa Mindanao. O gidako no ang inyong anak. Unsa, Ma? Maunay sulti din Tulo na ko no kaadlaw nga wa na sa inyong giabangan si Gemma. Kinuo ko. Gabiya ba, no? Huwag pa gani usa katuin yung kaminyoon. Pero, gitagan mo lang ka problema ngayon ini. Ambot, bay. Ambot, og asa ko dapitan ako. Lambi ngayon uli. Pero, kinahanglan pa ko magpaabot og usa ka tuig kapin. Aron makauli ko. Tungod kay mamunay na sa kontrata. Sakita, bay. Bay, Jumer. Pila lang kaadlaw og makauli na gud ko sa Pinas. Pero, di ko mo diretsig uli sa amo. Muhapit una ko dito sa Mindanao. Magkikita ko ni Gemma. Naanak na sila. O
Padung na ko na sila din sa restaurant nga akong gingan. Papa! Oh. Nak! Anak! Nak! Gimingaw ko ni mo, nak. Oh, Gemma? Jomer, Salamat kayo nagkikita ka na ko na dali. Mga uno na ta ninyo. Nag-order na ko naan. magsulti o na ta. Unya na. Mga uno na ta. Gemma, day. Balik mo na ako. Mamaulit sa ato. Jomer, sorry. Pero murag imposible na na. Gemma, O na sa tanan, mangayo ko pasansya ni mo kaya nakukikugsahan ni mo. Pero gusto lang ko masayod ka nga nabuhat nun ako tungod sa imong inahan. nagsabot ko, day. Inundan nga ni anay ko ni mo. Ma'am, sige na. Mamaulit na ta. Mabdos ko. Oh. Unsa? Duha na kabuan kong mabdos. Gemma. Sorry. Natintalsad ko sa dani pauli ko din tungod sa tingali kay layo ta. Maong nabuhat din ako. Maong sorry. Dili na ako mabalik pa nimo. Pero, Gemma, day. Please. Andam ko mga mahal sa imong gisabak. Balik lang muna ako. Jomer, sorry. Pero dili na ako mabalik pa dito sa Cebu. Anhin ako sa Mindanao mo puyo. Gemma. O bahin sa tong anak ayong kabalaka. Puhon pa doon raw niya nako siya nimo dito sa Cebu. Pero sa pagkakaroon, anhi una siya nako. Gemma. Dahan-dahang pumapatak sa aking mga mata, nagdulot ng kalungkutan, nanginginig sa lamig. Wag namin nakabalik ni Gemma, ug wala na siyang kumularga sa laing naso balik. Ug bahin sa mong anak, niya na siya magpuyo na ako karon. Sa pagkakaroon, naana sa ko'y kaipon, pero wa mi anak. Pero sa tinuod lang, sayop man o unfair man sa akong kaipon ron, pero naghandom gyapon kong muabot ang adlaw na ma-fix na mo nga mong kaminyoon sa akong asawa. Di nila lang kutob. Daghang salamat, RMN.